Sige sir, ubo. Hubo, sir. Mao na gid ni. Dok, mo tuwad na ko, Dok. Next, Imsay Makabali. Ay, kitawag na kami ko. Imo ako na eh. Miss kanang Monica, kung ano ka, Doc Jess ba? Oh, mao ni sir. Ah, Kuya, wag kag apelyido, ma'am. Makabali. Unsay problema, ma'am? Oo, kudok eh. Ay, ayog ka, wow. Ay, daghang ko mga pasyente diri, ma'am, nga. Dili sila dapat mauwa kay. You know, na doktor ko. Kabalo na ko mga unsay mga problema ba. Kanang hapit na maguko maminyo, dok niya. O kanindot nang hapit na ka magbinyo. Magiging akong mabana, dok ba? Kay higal kayo, dok. Ay, ma'am, kanindot anang higal, ma'am. Oy, mo ni ampay nako. Nga kay perminti makukulbaan, dok. Nga mahadlok sad ko. Oh, anak na lang, ma'am, kanang. Pari ay mong bana. Kay akong check upon. Nga tagaan ako siya tambal. Ha? Ang Sige. kanang ayaw lang, dok, oy. Anong ako lang, dok ba? Ako lang magay kog tambal, dok ba? Kay panang tawa sa akong kulba ug ako ang hadlok, dok. Ampay na daw ni mo, ma'am. Ay. Kailangan Sige, tagaan kag resita, ha? Inside. Makabali. 6 times a day ni, ha? 6 times a day. Adi, dok. Oh. Balik lang, ma'am, ha? Walay alibyo. Nya okay na ni, dok. Ah, okay na kay ma'am. 6 times a day. 6 times a day, ha? Salamat kay dok, ha. Sige, sige. unsa din ay mo ang pa-check up day? Kanang family matter, sir. Ah, pamilya din na, personal din na, personal din ay kay pwede mang labot ana day. Na ikaw, sir, unsa may Ay, medical ko. Abroad, abroad. Ay, abroad. Oh, Abroad day ka, sir. apo Ya ka na rabang abroad, sir, kay kanang timbangon ni mo itlog, sir. Ha? Timbangon ang itlog? Oh, timbangon ng itlog niya. Babay pa jud ang ato ang doktor. Lo. Wawa, gudian ni. Sure, mamoy. Lagi, sir, unya kuhaan pa jud ang kinagamyang igit. Kaluod. Saan na nila mamilan tilawan? Dili sa sir mo, jud ay need sa mga mag-abroad, sir. Unya to suluko na imong lubot. Allah. Allah, laina gudian ni di no. Nana din ang abroad di ay. Oh, patuwaron ka, sir, na to suluko na imong lubot. Kay kuanon man namin Ibot sa ni mo kunay. kuanon di ay. Oh, kung naikigwa. Sir, or na ay buwa ba, buslot, buwa. Oh, si pana, sir, basta basta na buwa-buwa sa imong. But Oh, ana. ana, sir. Okay, next. Dambing palakulkog. Ay, ako ana, sir, ha? Ma'am, kuya, wag ko ninyo mga apelido ninyo. May adlaw, dok. Ah, mayong adlaw sa... Ma'am, kanang unsay problema nimo, ma'am? Kanang, dok. Alaw man ko, dok. Ay, ayog ka. Wow, ma'am. Uy. Kanang bitaw, dok. Kanang akong pares dong, dok ba? Kanang taas man kay buhi, dok. Ah, taas og buhi. Taas kay buhi, dok. Ay, kanang... Pwede ta makaabangan, ha? Ayaw lang po, dok. Ako ra, dok. Ako ara dyan na, dok. Ah, pwede, abi na og pwede makaabang kay ganahan na ba ko nga na taas og buhi. Ayaw lang po, dok. Nya, Kanang ako atang ikuan, dok ba? Unsa angan ako pa. Sa ipaagi ani, dok ba nga kanang igmag ana-ana mi, dok. Maabot man sa akong atay, dok. Unya kadugayan na mong ana-ana, dok. Mura na kog makasukaon. taasa man di ay. Lagi, dok. Ah, kanang Isa ni ang ana na lang, ma'am. Imong bana pare, ah. Kay putlan na to gamay iya ha. ayaw lang, dok. Ayaw po, dok. Ayaw po, dok. Kay may problema nimo. Pwede ang ani lang, dok. Kanang Unsa man? tagaan mo paagi, dok nga. Kanang akong atay, dok. Masibog lang po siya diri, dok. Ana, Ah, mo na gusto nimo? oh, dok. Haman bi. Murag
dako-dako ni problema ma'am da. Dako-dako ni kanang kuanan ba kanang buhaton sa imong tiyan para masibog siya din ha. Kuana lang ma'am. Hatagan lang tigag schedule lang tika ma'am ha. Okay. Sige dok. Kay daghan pa magugug pasyente ma'am. Mao ni ma'am ha. Mao ni dok. Mo na pizza dok. Oh, mo na pizza ma'am. Sige dok, timan-an kami dok. Sige Sige dok, ari na ka dok. Salamat. Sige. Wow, good an di ay. Naduha matag abroad ni oy. Lukon ding keyboard na to anang abroad di ay. Okay, next. Sergio Balbahutog. Ano bang mga apelyido ani mga pasyente nako eh? Dok, mayong adlaw diha dok. Nang palihog Sa lang. to? Palihog lang ko ano dok bay kay liter man na sa mong kumpanya god nya. Di ko kasabot kay dok ba kay maninglis lagi. Nya, kay baw ka mas sabot ba ako kanang hinapon. Kay mao ba imong giskwelahan. Upload eh ka. Oo, ponpohon dok o kaloyan. Nya, kay di ta mo tuwa nang piliin mong Pilipinas dok kay daghang nag-apam god. Nya, daghan sa nang abroad ba. Sige na. Kanang magsugod na ko ha. Sugdan na nako. Dok kanang tinuod na dok nga kanang kung mo abroad ka dok ba. Kanang patuwaron ka dok unya tos lokon imong kibot. Oh, tinuod yun na kay itis man kaog na ba kay kigwa. Nya kanang magkuha sa migamay sa mong ita dok. Dalhon ninyo. Tinuod sana. Oh, tinuod na sir. Ya kasanan timbangon among itlog dok tinuod na. Oh, kana tinuod jud kay na. Unsa day connection ana dok nga welder man ko nya nganong apilon ma kong itlog. Kinahanglan jud na sir og mularga ka dapat jud ang ikuan jud timbangon ng itlog. Ala. Kuyaw no. Ano din na dok? Dili na may bawaan dok kung in love ako. In love pa ba ko sa kong asawa dok? Imbot man sir. Sige sir, obo. Obo sir. Mao na gid ni. Dok, mo tuwad na ko dok. Gahubo man ka. Purti pang lagumang kibot. Ngano day dok, dili day pwede ka abroad kung lagom og kibot. Makaabot man. Sa man gahi pa jud. Gwapa man Gahubo doktor. man ka sir. Di ingon man ka hubo dok. Ingon ko obo. Ingon ko obo. Ayaw natabuna ba? Ha? Ayaw natabuna. Kay ubo, paubon te ka kay na duna kay ipati sa bagal ug okay pa ba nang imong makina? Ay, ubo day dok. Sinagtuo man kog kubo ko dok. Pasensya kay dok ka gwapa mang doktor god. Kanang manggiwawon ra ang naong nako dok pero ang ubos maisugon man ni god. Pero gamaya guna na sir. Alang saba, dok ha kanang mga kauban nagdaghan ra ba mi sa gawas dok. Magsaba ka ba? Ha? Alang dok ha. Wow. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Para mo'y laging swabe.